Ako si Rene, ginaingon. Gibasulan ko ang tanan kong nahimo nga kasalanan. Ug di ko gusto nga mawa mo sa akong kiliran. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Muli ka sa ato ugma, Baydante? O meron, pistabiyas itong probinsya sunod adlaw. O nanghid ko sa atong labaw ba nga bakasyon sa tao taglig 1 week. Minduta sa Saman. likuyog ni mo. Pero nagtuo ko nga, di mo sugot ang akong asawa nga mubiya akong usa ka semana sa mua. Bag-o pa besang nanganak sa ikaduha ng mga anak. Ikaw ba suntano sa ginasawa ni mo eh? O pagili pagtuig sa imong anak usa, sundan na yun. Usap Saon, naman di ang lami. Lami magito. Lami ko taon. Lami na na? Gabi ilang gani ba, no? Ano naman? Di unta mo sugot akong asawa ba, nga muana ko niya ba? Pero, mugos ko. Uy, lami mo kayo. O ba? Mo to nagbirahan na akong kaduha ng asawa eh. Pwede din na, pag-ubili ng anak, pwede din. Ingon man siya nga tinaw na iyang ihi. Mo to nga gipugos na ko eh. Stilan, ako pa na ikaw, ako pa ikaw, no? Para makapahuway ng asawa ni mo. Kuyog, taugma, uli, tas itong probinsya. Sige na, Ber. Dito eh, nadagi kong Baydante na. Nakanang higdi sa among labaw nga, mo bakasyon ko sa kasemana. Kaya mo adto ko sa among probinsya, sugod ugma. Ay, ang problema ni nga akong asawa. Payon tag sugot ng akong asawa. Aw, hindi gani sa musugot. Aw, kung dayon og larga ugma. Musugot gani si LV. Birahan ko dayon sa mayoy. Birahan ako siya og jer hangtod buntag. Mo ba day? Ha? Mahal kong asawa? Musugot ka nga mularga ko sa among probinsya ugma? Okay ra din mo nga di na to magkita ko sa kasimana day. Okay na dong, oy. Ha? Aron sa to, makapahuway sa ko pagsige na mong jer na ko, eh. Halos kada adlaw naman lang sad ka, oy. Nanghang naman ning ako. Unya, bago pa ba akong nanganak, ha? Basig mamabdos na sab ko, ani. Sa on lami mong kaya akong asawa ka, bibi. Tanawa ra ka. Day, Buwag-buwag sa gahi- kuno tanduha, eh. Day. Sige, day. Nalipay lang ko, day nga. Musugot ka. O, sige. Kuyugan ako si Baydante ug madaya. Pero, day. Lami lang kaya. Tanawa ko ay. Tanawa. Litrang B. Utog kayo. Pastilan. Buntagay tayo ni Ronday. Usa ka simana biya kong bawa din ni day. Di ta magkita, day. Uy, Oh. dungo pa yun na mahurot imong lana diha sod sa imong pundiyo, ha? Uy, di mahurot, day. Kay pirmi kong mukhaon og lang siya og larang. Doon na lang isang probinsya. Kung si Baydante, nagsunod ako sa iyo. Ay, kapuya biyahin ni magbiyahe tayo nga magmotor lang. Kamusta ka ako ni makasakyan na, no? Auto na gibang akong driver na. Parehas ako mga kauban sa opisina. Ay, salamat. Naduaw ka din sa atong probinsya, Dong Rene. Abi ko ba nga, di ka na bagyod mo ani din kay patay naman ang imong ginikanan. Ay, mo ani gyapon ko, tiyo. Daghan ba ko mga igagaw din, eh. Kini Dong, abi ni mo, no? Si Dolor ba yun, Dong? Dolor? Dolor. Dolor. Uy, si Dolor, oh. Ang imong uya ba kini adto din sa probinsya. Uy, daga pa siya, Dong. Hala. Hangtod ron. Mo ba? Oo. Mo pa di siya minyo, day. Ay, Uy, kung pala punta siya mularga kanina sa Manila, ayan, kami giduntang magkadayon. Kaya sa tinuod lang tiyo, no? Hangtod ka ron. Nahigugma pagyapon ko niya, tiyo. Pero, wa na ipaglaom kay... Wa na ipaglaom nga magkabalik pa ming dawa kay minyo naman ko. Doon na naman ko'y pamilya. Tinuod kita nga minyo na siya, Dante. Day. Saon nga. Ambot, aduhan mo gilining yung anak. Siyang asawa taon, sundanon kayo ang asawa taon, berin taon. Mo pa'y pagtuig sa ilang anak, sundan da yun. Mo pa'y pagbuwan, sukat pang mga anak, sa ikaduhang anak siyang asawa, paita.
hilig man ka na siya sex good. Gani sa uyab pa mi, halos kada adlaw ko niya hilabtan sa payag sa ibabaw. Ha? Napamanggani ang payag hangtod karon. Oh, tuta. Napang tunog dito na ide. Naapa. Lumiya eh. Papalik kami nyo di ha? Sa katulong ka edad. Nagasuway ko nga, nakauyab dito sa Manila, pero akong gibuwagan. Bati man. Ha? Di man ko malipay niya. Sama sa kalipay nga akong bation kun si Rene ang ikauban ako sa pag-sex. Oh, di durol. Kibaw ka, Dante. Gusto na ko nga magpadayon ang among relasyon ni Rene. Kaya ang tutron, nahigugma mangyapon ko niya. Pero day, di na may tabo pa. Mapamilya naman taon siya. Kung pugson mo, magbalik mo sa inyong relasyon, kamay alkanse. Kuan kining wala kay ugma nga mapaabot ni Bahala na, uy. Oy, Basta bahala. igna siya, Dante, ha. Makikita ko niya sa payag sa kanina mong abutanan. Oh, Sige na, please. di durol. Mao ka na. Dili ba ayog ang magdugay didto sa ilang probinsya si Rene kay may uyab man ka siya didto. Basig pagkita sila, magkabalik ang ilang relasyon. Mama Baya, imposible na maoy nga mahitabo nga magkabalik pa sila sa kanhin niyang uyab. Ay, ikaw ba yung nagsulti nga dako o gusto imong bana sa kanhin niyang uyab? Unya og magkita uroy sila didto? Ha? Unsao naman lang? Basta ma, wa ko mabala ka bahin anak. Minyo namin ni Rene. May duha nami ka mga anak. Basig minyo na sabtong iyang uyab ma. Busa wa na'y mahitabo tali nilang duha. Wa na ma. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ni ang gisulti ba? Ay, wala kitahon. Gusto siya magkita ni mo sa kaninyo butanan ba? Katong karaang payag ba nga way bumbog? Bida ba? Gimingaw naman ko niya da. Stilan. Wa pa di siya anak ron. Maway. Mawa pa yan. Kuot pa kayo na ba? Ha? Huwag na anak di kuot kayo. Bida no? O may bata nga di agi sa iyong kuan, di ba? Abi ni mo no, kani adto ba? Uyab pa mi. May numdum jud ko. Kung mga adto gani mis payag og gabi mabuntagan mi og ana dito Bilib ko niya kay di gid mo reklamo. Ba? Oo, ang akong asawa mo reklamo Di na siya ganahan og kada adlaw mi mag-jirjer kay hang na kuno kayo. Nga, sa iyon hauna ni mo ha? Kita ka karong gabi niya dito sa inyong abutanan? Katong payag nga way bungbong? Kaya maadto siguro. Unsa? Kita ka niya. Ha? Ako, o di ka makikita. Ako lito busin mo ba? Usi mutubos. Di, ako lito nga karong gabi ito sa payag. Ako yung jirjira itong dulor. Kausa lang. Oy, pangitag imo, pangitag imo. Ay nagilabti na ako Sige na ba please. Ay, yaw lagi nagilabti na ako Unsa ba? Burbida. Sige, ito ha, baday ha. Kay tanaw rin mo ng kong dulor. Mingaw siya si mong bakting nga may dunggan. Pida gini mo, Minyo ka na. Busay na pagpakikita pagbalik dulur. Teo, makikita ang dog ko ni Dolor, pero di na ko biyahan akong pamilya. Oo, sa dinero na akong asawa. Unya, ganahan sa kumudjerjer kada adlaw. Oo nga, makikita akong Dolor. Porte bin akong pagmahay. Nga, kasulti ko namang daga pas dulur. Oh, hay. Unsa da Unya. May pagigumuha para ba mo ng bayana? Unsa man? Kuya, kung magkasinabot mo, nga magtaban mo. Ay, di na mahitabuti, oy. Okay, mahal na ko akong asawa. Ug ang duha na mo ka anak. Jerjer ito yun ako ni Dolor. Hay. Ako may kikulbaan ining pagabuhaton. Sige na, Teo. Sige na. Ay, kabala ka diha. Ako rin bahala ni. Adto na ko. Hoy. Ay lang pag ha, kanang buntagay ha, dito. Ayaw gyud. Pagkuha ka og duha ka round lang ha. Stop na. Makakuha ka duha ba? Stop na ha. Uli dayos bay ha. Kasabot. O, Teo, kumakontento ko. Ay, buam ka. Pastilan ni Sprini, Dili yung di kagwantang tawanan na da. Dili makachirjir og lain. Pastilan. Ay. Samantang maliwat ng bataa, Nakadagkot na kong upat ka buok katol. Nawa ng mga lamok. O mas rin ni, Iya, man tingali kong insyano,
Kimingaw na ba kay ko niya? Dolor? Ren, Ren, salamat ka niya ka. Dolor! Dolor! Ren, Dolor, kainit ni mong ngabil. Mingaw na kay ko ni mo. mingaw na sad kay ko ni mo. Mingaw kay Jer ni mo. Mingaw na sa kong journey mo. Pariyat. Igdalan ta sa sahog. Kimingaw na kay ko Sige. si Muha. Magigda Sige na, ta sa sahog. Mingawan ako, Sige pa dahi ka na kalami. Maya mong kay kamusing along dahi sa akong asawa dahi. Kaya ako sa asawa pa nagsaro mo sing along na ko. Mureklamo pa kay dako ko na ko. Pagka na dahi. Nakauyab ko ka dito sa Manila. Gamay ka ilaha, di pa diha sa imo nga. Makatok ka. Ay. Ganahan kay kung ikaw budrado. Dami kayo. Rene. Sige, ikaw drive na ko. Lipaya ko, Dolor. Dali. Dali. Nakahigda ako, Dolor. Dali. Dire. Sabak, dire. Dali, dire. Rene. Kini. Kana. Dolor. Rene. Recorded by X Thunder Gaming. Nabuntagan gid mi ni Dolor sa payag, oy. Nya naluya mi sa among gibuhat eh. Perti gid among kumbati. Kung gusto siya nga biyaan ako nga akong asawa kung magtaban mi. Panahon ko siyang ibalbaran eh. Tungod kay mahal ako nga akong pamilya. Ug di ko makatugot nga magbuwag mi sa akong asawa. Igo na lang taon siya sa paghilak. Mga kasama ang kaagi ni Rene. Dinhining tulumanon. What's the style? Igo na lang sa paghilak style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.